Kini isa ka storya bahin sa pagbisita ni Lyndon Johnson, ang ika-36 nga presidente sa US sa NASA. Naay janitor na naglimpyo sa salog ug nagkanta-kanta. Nganong malipayon man kaayo siya? Nangandoy ang presidente nga makabaton sa samang kalipay. Busa, miduol siya sa janitor og nangutana. Malipayon ba ka samtang nagtrabaho ka? Gusto na ko may balaan nganong malipayon kayo ka samtang nagatrabaho. Unya, dako kaayo nga pahiyom ang tubag sa janitor ngadto sa presidente. Mr. President, ang akong trabaho dili lang usa kayano nga trabaho sa pagpanglimpyo. Nagatabang ako sa pagpadala og tao sa bulan. Ang rason sa kalipay sa janitor, samtang nang limpyo ug nagkanta-kanta siya, kay iyang naamguhan ang kabililihon sa iyang trabaho o ginabuhat niya kini sa paghuna-huna nga siya ang tag-iya. Pinaagi ni ini nga storya ang Dios gitugutan kita na makaamgo kung unsa dapat na panghuna-huna ang angay natong mabatunan samtang nagbuhat sa buluhaton sa ebanghelyo. Bisan patuod ang mga tawo naghuna-huna nga ang atong trabaho kay walay bili, pero kung kita mismo nakaamgo kung unsa ka bililhon ang atong trabaho o gibuhat nato kini pinaagi sa paghuna-huna nga kita tag-iya, mapuno gayud kita sa hilabihang kalipay.